Sino ka magpintilan mo? Wow, God. Ego unik pintal. Magkapat watak-watak ni hugaw kayo. Importante ni siya. Kaya ang pagpintal mo dili maabala ba? Para dili mo Hugaw kayo bago importante yung mansa-mansa bilay na kayo. Pintalan pa rin eh. Ingo mga tao kisag trabaho ani. Hugawa po kayo kampat man ni. Kisag trabaho ni, ran-ran. No, kampat kayo ga. Kampat ng pintal. Grabe ako mag... Kisag trabaho ni, ran-ran. Anong trabaho ng bata? Pintalan itong para magwapo. Kabila naman to. Ay, imo to jumper ka to. Tapos na ako. Aji po saan mo? Aw, sige. Pero nga. Ambil itong gunting sa ging be. Unya na ipli nga. Ano nagipli?
Yun na. Wala gunting ka, geng? Wala. Magagawa ko kuya. Kamu ko tindahan ko. Bubing yung tindahan. Ano ba? So, kini po guys. Kini guys, daspan eh. So, kana yung mga daspan diya, ayaw ipanglabay nyo kaya mapuslan na siya. Kaya wala man tayo sanpan. Muna itong ideya, ato ni siyang gibulit na ni siya. Kaya batak man ko ni siya. Batak ni siya yung pagkakuha na. Muna itong kapulong sampan na to guys. So, ang atong ipintal guys, kini epoxy, primer, catalyst, muna siya pang mix guys. Kaya kini atong ikuan Triton eh guys. Kini atong pintal epoxy paint. So pang matagalan na guys, kaya kato maning pintal sa sakayan or pambot, muna atong ipintal sa ato ang utahan. So kini siya guys, kintab po kayo ni siya. Mura rin, hindi siya maglagyos automotive. Kaya sinaw ang kayo sa pagkapinis. So kini po iya guys, kanang nining mga daspan ninyong gubabay, ilabay ninyo. Kaya maputlan na siya, mahimog tampan o mamintal mo. Ana na siya. So lantawa ra guys, kaya akong sunod akong buhaton. Kaya dili man ta pintor, pero mahimo na to ng mga trabaho ana guys. So ato na ning abrihan guys, no? Okay, magsugod na ta guys. Muna siya para mix guys, katalis.
Wala na sa color. Mura siya iyang pang mix. Hindi. So muna itong ipintal na ito. Kuha na ito guys, no? Na. So kumana na guys. Ito na siyang tutawon. Na ito na siya guys, oh. Antod nga mugawas ang iyang color ba. So muna atong ipintal sa ato ang pultahan. Ang kalabasan ini guys, muna lagi po sa automotive kay sinaw man siya, muna sa plastic ba ug mauga. So muna ang protection gud siya basa kanang mabasa. Kaya kini siya guys, mupo ni siya ipintal sa mga pambot, sakayan. So kaya na guys, mulig ka tong ato ang kuan guys, recycle ba, daspan ba nga, basurang daspan ba ay gilabay nyo na, gay mapusna na nyo na ang atong gamit ang kuan, mamintal ta, magamit na rin ng mga daspan ay paglabay nyo na. So bisag dili ta pintor guys. Di ta maningalaan ang trabaho mga pintor guys, kay kabalo ja punta na guys. Ang resulta ni guys, sinaw jud kani siya guys, musag automotive. Epoxy paint man eh. Na may bangag.